Karong adlaw gisaulog nato ang kapistahan ni San Marcos sa kaibang elista. Si San Marcos siya nakabig diha sa pagtuo sa ato nga Ginoo pinaagi usab ni San Pedro. Muna siya nahimong kauban diha sa kapangalagara ni San Pedro acting isip usa ka sekretary. Muna si San Marcos diya sa iya nga pagila sa mga misteryo sa kinabuhi sa atong Ginoo o diha sa iya nga mga sinulat mahimong iya kini nga ipasiusab sa iyang kasinatian o unsa man ang iyang kasinatian diha ni San Pedro. Now siya gila usab nga agaw ni Barnabas o nahimong kabahin diya sa misyon ni San Pablo, especially the first missionary journey of Saint Paul. Now, diha sa kinabuhi ni San Marcos, wala lang ni sa mailang nga usa ka ebanghelista. Hapan nahimo usab sa nga instrumento sa pagtukod diha sa simbahan labi na dito sa Ehipto. Siya naila o gipili nga obispo sa Alexandria. Muna sa iya nga kamatayon, matud pa, siya namatay isip usa ka martir sa panahon ni Emperador Nero. Mahigsoon, ang kinabuhi ni San Marcos, naghatagayod og maayong panig-ingnan diha sa ato nga Kristohanon nga kinabuhi. Muna ang iyang mga sinulat nag-aghat ka nato kung unsaon nato pagpuyo aron kita mahimong matuod nga tinun-an ni Kristo. Ang atong pagtuo diya sa nabanhaw nato nga Ginoo kinahanglan nga ato usab nga isangyaw ngadto sa mga tao. Muna ang iyang ipadayag sa ebanghelyo karon. Paglakaw kamo sa tibok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. So sila gipadala sa Ginoo aron sa pagpadayon sa iyang misyon labi na sa pagsangyaw sa mong pulong sa kamaturan. Sila gipadala diha sa Ginoo aron diha sa paghimog mga milagro pinaagi sa iya gangalan. Tinuod man nga sa ilang misyon may muna kasinati usab silang mga kalisod, mga pagsulay o nagkalain-laing mga problema. Pero sila nagpabilin nga madaugon sa ilang nga kinabuhi tungod kay ang Dios uban man kanila. Kini usab mao ang ato nga tawang diha sa ato nga kinabuhi ang pagsangyaw sa nabanhaw nato nga Ginoo dili lamang sa pulong kundi usab diha pinaagi sa ato nga mga buhat. Atong hinumduman nga sa pagsunod nato sa ato nga Ginoo, dili rataman sa iyang pagpasakit o kamatayon. Apan diha-dihay sa kahimayaan, sa kinabuhi nga ihatag niya alang kanato gamit tuo o kita gamit trabaho para sa iya kaging harian. Diya mo nagipadayag diha sa atong unang pagbasa gikan sa sulat ni San Pedro. Kini nagingon, apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios nga tidubdan sa tanang grasya ug mao'y nagtawag kaninyo sa pagpakig-ambit sa iyang walay katapusang himaya uban kang Kristo. Mahingpit ug maghatag kaninyo og kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom hangtod sa kahangturan. Mura kung sa atong pagpanaw din sa kalibutan, kung nag-antos kita tungod og alang sa Ginoo, kita mahimong makaambit usab sa kahimayaan nga gitanyag sa Dios ni ining kinabuhi. Muna kining atong mga pag-antos, mga pagsakripisyo nga gihimo para sa
ato nga Ginoo o para sa iyang gingharian dinhi sa kalibutan. Kini mo'y mudala sa kinabuhi nato nga puno sa kahimayaan. Manang ato nga hinumduman, manang dili kawang ang ato mga pagsakripisyo o mga pag-antos dinhi sa kalibutan. Kaysa gikaingon ko ang atong relasyon sa Ginoo dili lang taman sa pagpasakit o kamatayon, apan sa kahimayaan ni ining kinabuya. Ana ang kinabuhi nga walay katapusan, uban sa ato nga Amahan. Busa, diya sa atong pagpadayon sa panaw din ining kalibutana, atong isangyaw ang nabanhaw natong Ginoo, pinaagi sa atong mga pulong ug buhat, uban sa maing panig-ingnan ni San Marcos. O pangayon tang grasya sa Dios ug sa iya nga pangaliya, nga kita hatagan ug dugang kusog ug kaisog sa pagbuhat sa kabubuton sa atong Ginoo ngadto sa atong isig kaingon.